As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Bernardo, abad or abot ug doktor sa simbahan. Nakahimo ni siya og nindot kayo nga contribution sa atong pagtuong Katoliko, labi na gyud ang pag-promote og kalinaw sa simbahan, kay natawo ni siya mga 1090 AD niya nahimo ni siyang kaning monghe sa Cistercians pagka 1111 niya nahimo pagit siya nga head or abot sa ilang monasteryo sa Clairvaux tos Francia. O niya nagkabungkag matong simbahan, nag-away-away kaning gitawag natog schism or nagsismatic, mga sismaticos, nagkagubat or nagkaaway ang simbahan. Siya mo ay nagsigig suroy-suroy aron paghiusa sa mga magtotoo, dili mag-away. Musta mamoron, wa mo mag-away-away. Tanawa, di ba, wa nyo tinggi ang pare. So, giaway sa ninyo ang pare. Kanabang wa na'y tingganay. Niya, mauna, gitabangan niya nga magkahiusa ang mga magtotoo. Karon ang atong simbahan, nag-away-away. Mga pari, nag-away, mga madre, nag-away, hasta mga obispo, hasta mga kardinal, nag-away. Iapil pa ang Santo Papa. Muna, iampo nato na ang atong mga bertud mulambo unta, labi na kaning paghigugmaay, pagsinabtanay o pagdinawatay, nga maoy gipanghingusgan ni San Bernardo aron mohari sa atong kinabuhi. Ang ato sang mga leader sa nasod nga nag-away karon makakabot unta o pagsabot-sabot aron mahunong naning gubat o kagubot. Ang ato sa mga benefactors and donors nga padalas Ginoo aron mutabang nato dinhi pinaagis pagpamalit og slots, hatagan unta sa kahiusa o kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, mihimo ikaw kang San Bernardo nga abad nga nagdilaab sa gugma alang sa imong balay o maghayag siya og mapuno sa kadasig dinhi sa imong simbahan. Itugot nga pinaagi sa iyang pangama kami magmainiton sa mausab nga espiritu
ug magalakaw kanunay nga mga anak sa kahayag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoo kanako, tao, ingna ang Pangulo sa Tero nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Garbuso ka og miingon, ako usa ka Dios ug naglingkod ako sa trono sa mga Dios, taliwala sa kadagatan. Apan tao ka lamang, bisan tuod nagpaka maalamon ka daw Dios, nagtuo ka nga mas maalamon ka kay kang Daniel, ug nga walay butang natago gikan kanimo. Pinaagi sa imong kaalam ug sa labutan, nadato ug nakatigom ug daghang bulawan ug plata. Pinaagi usab sa imong pagkamaayong mamatigayon, midugang kag kadato ug tungod niini nagarbuso ka. Busa nag-ingon ako, ang Ginoong Dios, kay maalamon ka man kaha daw Dios, ipasulong ko ikaw sa mga langyaw, sa nasod nga bangis kaayo. Bakyaw nila ang ilang espada batok sa imong kaalam, aron mawagtang ang imong katahom. Itambog kanila sa kailadman ug mamatay ka taliwala sa kadagatan. Tan-awon ta kun moingon ka balang gihapon, ako usa ka Dios, sa atubangan sa mopatay kanimo. Mamatay ka sama sa iro, sa kamot sa mga langyaw, nga wala mutuo sa Dios. Ako, ang Ginoong Dios, naghatag sa mando. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Muingon unta ako, tapuson ko sila ug papason ko ang ilang ngalan sa handumanan sa mga tao. Kung wala pa ko mahadlok sa pangandak sa ilang mga kaaway, mahadlok nga kining mga kaaway, magpasigarbo nga masay panon. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Ang akmong kaugalingong kamot maoy nagapadaog, walay labot ang Ginoo niini. Kay mga tao sila nga walay pangisip, wala sila'y mga salabutan. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ug naghatag sa kinabuhi. Unsaon gud pagbuntog sa usa ka tawo,
usa ka libo. O pagpadagan sa duruha ka tawo ug 10 ka libo. Gawas nga kini tungod kay ilang bato, nagbaligya kanila. Ug ang Ginoo mitugyan kanila. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo, mas lisod pa gayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo, busa nangutana sila, nan kinsaraman di ay ang maluwas. Si Jesus mitutok kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan og misunod kami kanimo, unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha katinun-an mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha kabanay sa Israel. Og ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma, tungod kanako makadawat og labaw sa usa kagatos kapilo og hatagan pagayod siya kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon naguna maulahi ug daghan karon naulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sayop din ang akong formula nga isigi guwali kanang moingon ko unsay atong ihatag nga dili na ta mangayog bayad, or unsay atong ipanghatag, or unsay atong gibiyaan tungod og alang sa Ginoo, basla niya gatusan kapilo. Ang tinuod di ay labaw sa usa ka gatos kapilo. Mao din ay sakto. So ibaw sa Ginoo nato more than 100 times. Mutuo mo dili. Hinayag tingog. Mutuo dili. Very good children. Nya ang tanan ro ninyong kwarta ihog ninyo sa kolekta dili. Ihog dili.
Nawa na, hilom na. Nito man ka. Sa to pa, dili kita managana paghatag. Why limit ang paghatag? Hutdon gid natog hatag. Di ba? Kay biyaan gud ang tanan, matod pa ni Jesus, biyai ang tanan. Nya ayaw kabalaka kung imo nang biyaan ang tanan, total ibalik man na niya, sobra pa sa gatusan kapilo. Muna nga kanang moingon bitaw ko nga wa gi taong manggihatagon nga nagkalisod-lisod. Pangita mo taong manggihatagon nga nagkalisod-lisod. Naa di ay. Ha? Wa gyud. Unsa may ilhanan sa tao nga naglisod, daghag problema, magsigig pangutkots o magngislo ang naong, bugat ang bation, magsigig kabalaka, magsigig karatol. Mao na mga tao nga nagkalisod-lisod. Naidaghan kayo nga dagko kay balay, na ay millions, na ay billions, na ay nindot kayong sakyanan, pero nagkalisod-lisod. Mo na gitawag nila nga hamugaway nga nagkalisod. Daghang hamugaway nga nagkalisod. Pero daghan sa mga tao nga pobre apan haruhay. Di ba? Kasabot mo ana. Giling nga imong tupad ing na nagkalisod karon. Nagkalisod ka? Nagkalisod. Nganong nagkalisod man, di man manghatag, di man ka maong mo give up. Give up everything and you can experience more than 100-fold blessings from God. Ug mo nay gisulti ni Kristo ang dato, kinsa man ning dato, kana bang dili gyud ka give up sa iyang mga kalibutanong mga bahandi, tao o kwarta, di gyud siya ka give up, sige siya kupot. Matud pa ni Kristo, lisod kaayo anang maong dato pagsud sa ging harias langit, masayon pas kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sunan gana naaman ay uban ingon mga apply tag trabaho sa sus lisod kay na dia sudlo noy muratag nilusot sa lungag sa dagom. Ana niya unsa may pasabot ani ni Kristo nga kanang tao nga nahigugma sa mga butang o sa mga tao dinhis kalibutan, labaw sa iyang paghigugmas Ginoo o sa iyang isig katao, kanang tawhana maglisod og kasinati sa kalipay nga langitnon. Unsa man ang kalipay nga langitnon? Kana bang kalipay nga dili gyud mohupas gikan inig mata nimo hangtod inig katog nimo, kanunay kang malipayon. Kinsa dinhi nga malipayon gyud gikan pagmata hangtod pagkatog ta sa ngamot. Sige. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud makayaw-yaw, wa masuko gikan adtong August 1 hangtod karon ta sa kamot. Nang wa gyud masuko. Istorya. Usa na lang kabuk ni Isa pero kadudahan pa. Ngano man kotob ra man diri wa man gyud moana. Tanawa, nganong nagyaw-yaw man ka? Nganong nasuko man ka? Kay nawa ng imong kalipay. Nya ningon mo nga nalipay gyud mo gikas pagmata hangtod pagkatog. Nganong nagyaw-yaw man ka? Ngang sa tog natug ka nagyaw-yaw, gidaman ka na. Nagmata man ka nagyaw-yaw. Ngano man ang hinungdan nga nagyaw-yaw ka tungod kay naa kay mga giangkon nga imo unya murag gihulga nga kuhaon gikan nimo, butang, tao o authority. Kana bang dili nakatahuron or kuhaan ka sa imong kwarta, kuhaan ka sa imong minahal, masuko dayon. Nya ang resulta aning mga tao nga mga hangol kayog dungog, mga hangol kay kwarta, mga hangol kayog
kaning mga possessions, magpakaginoo na sila. Sila'y magbuot. Ang ilang pagbuot mo'y matuman. Mao na nga niingon ang Ginoo diri sa unang pagbasa pinaagi ni Propeta Ezekiel ngadto sa Tiro. Kaning Tiro murag Lebanon man siguro na, Lebanon karon. Ang iyang gisulti, nagpakadiyos ka, garboso na kay kastanan, tungod kay bright kay kastanan, murag nahibaw-an nimo ang tanang butang, unya negosyante kay ka, misamot kadako ang imong kwarta, tanawa unya, ipasulong tikag mga kaaway nga bangis kayo, tanaw natog makaingon pa baka nga ako Dios kung nag-atubang nakas espada sa imong kaaway. Patyon ka murag iro. Ana. Sige, lingay mong tupad. Yung nasugot ka, maggubat ang Pilipinas o China. Yung nasugot ka, maggubat ang Pilipinas o China. Makigubat kita. Ha? Atong kontra, China. Sugot mo? Hindi. Risgado kita magsige ingong gubat tungod lang anang dagat na naingon diri sa unang pagbasa, ilubong ka dihas dagat. Siging ilog anang dagat, mura ra bag kinsay gahimos dagat, kinsa may gahimos dagat, Pilipinas o China? Oh, kay bawo mo demo ang Ginoo, kinsay gailog ros dagat, Pilipinas o China? Unya dili mo'y gahimo. Kinsay gahimo anang imong bana? Ikaw o ang iyang kabit? Ha? Kinsay gahimos imong bana ba? Ikaw o ang iyang kabit? Ang Ginoo. Nya kinsa mo ro'y gailog sa bana? Ikaw. Ikaw o ang iyang kabit. Ayaw pakig-ilog. Oy, ka na mga hinimos Ginoo. Biyai na. Biyai ba? Total hinimo man as Ginoo. I-give up. Kadto lang imo, mao'y imo. Nya unsa may atong hinimo be? Unsay gihimo nato? Kanang ato gid ba? Kanang dili gikas Ginoo. Naa di ay. Naa. Unsa man? Sala. Kitay gahimog sala. Nya ganahan ka magsigig kupot anang sala o dili? Dili. Ipag-give up man kis Ginoo ang iyang hinimo. Labaw na ng sala. I-give up ng sala. O, di ba? Mao na, give up everything. Munang niingon si San Pedro diri, kami Lord, unsa may among mapaabot, amo manggibiyaan ang tanan, ang sala, hasta ang among pamilya, hasta among balay, hasta among mga katungdanan, hasta ang among mga minahal, among gibiyaan, ang among mga pangita, gibiyaan na mo tanan, unsa may among mapaabot. Ingon dayo si Jesus, iniglingkod nako dito sa langit, kamo sa duna na sad mo'y mga trono nga inyong lingkuran, o magmando sad mo sa mga nasod. Duna dahi gyapoy nasod dito. No, naagyapon tay mga leaders o ang mga apostoles maoy mga cabinet members ni Jesus. Mga cabinet ba? Pero kita sa kunong mga nagtrabaho kuyog ni Jesus nga mituo niya dinhis kalibutan, mulingkod sa trono dito sa langit. Kay ang trono kuno sa langit bisag kinsa dito makahimo paglingkod. Hasta ang trono ni Jesus makahimo ta paglingkod. Ngano man tungod kay kita mahimo mang anak sa Dios. Manununod kuyog ni Kristo. Apil na ang tanan. Munang niingon si Kristo, haron ang tanan nga akoa nga gikan nimo amahan, ako sang ikahatag nila. Ana. Gusto ni Jesus nga ang iyang yung tanan nga naa niya, iya sang ihatag nato kun mosunod ta niya.
Kisayunan kag ang naas Ginoo iyang ihatag nato. Kapila ka pila ang atong mga grasyang nadawat karon. Ibutang lang nato kalipay. Kung ang kalipay sa Ginoo ihatag niya nato, mapuno ka tas kalipay o kuwangan? Ha? Ang kalipay bas Ginoo ba yang ihatag nato, mapuno tas kalipay o makuwangan? Purting punua, kagamay ra ning atong kasing-kasing, punon ra nas Ginoo. Pero ang kalipay sa imong asawa, ihatag niya nimo isip bana, mapuno ka kas kalipay. Or bana, ang kalipay sa bana, ihatag ngadto sa asawa, mapuno ka ang asawa sa kalipay. Ha? Dili oy. Ngano man, gamay ra kayo ng kalipay nga ikahatag sa asawa o sa bana, o sa atong isig katao ba? Example, lipay kayo imong bana nga musuyop. Lipay kay siya na. Malipay ka asawa ng imong bana ni suyop. Ha? Kusga. Nganong di man ka malipay, nga nalipay man imong bana? Oh, nakita na ninyo ha? Hasta ang kalipay ganis bana, dili makalipay sa asawa all the time. Kung ang asawa, kuan kayo, materialistic kayo, sigig pamalit, siging paparlor, ana, malipay ang bana. Ha? Tubag mga bana. Di malipay oy. Ludon. Pero kalipay na sa asawa. Kada simana palit yung bagong bag, bagong sandal, bagong snina. Ana, shopping yun, shopping to the max. Siging paparlor, ilis-ilis lang ang pilok, ilis-ilis ang kilay, ilis-ilis ang buhok. Ana, oy, madugay ang bana, maglagot yun. Sa ato pa, doon na tayo mga kalipay nga dili makalipay sa ato kunuhayng gihigugma. Muna nga niingon si San Bernardo, kining atong gisaulog karon, usa sa iyang mga gipangtudlo aron ta malinawon ug magkahiusa ang pagpuyo subay sa gugma. Ang gugma kuno, matud pa ni San Bernardo, enough in itself. Muna nga ang tao kunong nahigugma, puno sa kalipay. Gugma ba? Niya ang gugma nga tinuod, imo ginang ibalik ngadto sa tinubdan sa gugma. Nya kung ibalik na gay nimo ang paghigugma ngadto sa source of love, imong ibalik ang imong ihatag ang imong nadawat nga gugma ngadto sa tuburan sa maong gugma, musamot kunog bulog ang gugma. Muna nga ang taong gasigig higugma kanunay malipayon. Munang naingon si Kristo, ang kinadak-ang sugo nako mao ang paghigugma. Unya kay wa man gilain nga best expression of love kana man gyung paghatag. Hatag yun ba? That is the only way to show nga nahigugma ka, muhatag. Sige, kinsa ninyo dinhi ang nahigugma sa simbahan, taas ang kamot. Ang di mo isa, nahigugma sa impyerno. Very good. Daghan kayong ni isa. Nya, kinsa ninyo dinhi ang mopalit og slat karong adlaw. Taas ang kamot. Wa na, hipos na. Ingon di ayaw na padero, hindi na nagpalitan na. Nawa, unsa na sa imong Ginoo, ang ako niyang palitonon, ang akong palitonon. Mo nang iningon sa si San Bernardo, kung ang gugma gamito na nimo para sa imong kaugalingon, mawagtang ang maong gugma. Kay dili man ka maoy source sa gugma. Mo na ang love of self is the worst evil. Kana bang selfishness, self-centeredness, the worst evil. Makaguba pag yun nga sa ubang mga tao. Kung ang asawa selfish kaayo, hastang bana maguba. Guba sa diyang kaugalingon.
Kung ang pare selfish kaayo, maguba gyud ng parokya. Kung ang kapitan sa barangay selfish kaayo, maguba gyud ng barangay. Kung ang mayor sa usa ka lungsod or siyudad selfish kaayo, maguba gyud ng lungsura o siyudara. Kung ang presidente sa usa ka nasod selfish kaayo, maguba gyud ng nasura apil ng mga katawhan. Gikatapusang lingi sa imong tupad. Lingi ingna sugod karon ingna. Kusgabay na sugod karon dili gyud ti kagubon. Sa ato pa, ikaw karon magsige na kaghatag anang imong tupad aron di siya maguba. Kay magsige kag atiman sa imong kaugalingon hasta ng imong tupad maguba. Tanawan ng gasige og padagko sa ilang balay, siging padagko sa balay, gikural na nilag maayog konkreto ilang balay, tanawa ilang mga silingan gilunupan na kay wa nay agianan ang tubig inig-uwan, tagahawak ng tubig nangaguba ng silingan. Tanawa karon ang ato mga dagko kay mga subdivisions, gipangkural ang dagko kayong area, wa nay kalutsan ang tubig, asa padong ang tubig adto padong sa mga silingan nga way kural, gilana gisanapan nas tubig. Bisan pag naay mga flood controls kuno, lunop to the max lang gyapon tungod na sa paghigugma nimo anang imong kaugalingong Pinoyanan nga wa kay pagpakabana sa imong silingan. Di ba? Selfishness. Tanawa ang Ukraine nga nahimo sang self-righteous ug ang Russia nahimo sang self-righteous, guba na kaayo ang ilang relasyon, guba pang ilang mga nasod. Tanawa ang Israel ug ang Hamas nga mga self-righteous kaayo, gusto yung tumanon ilang gusto, nangaguba na karon ang ilang mga gipangpuy-an labi na dito sa Gaza. Guba. Mga asawa nga selfish kayo, guba ginang inyong relasyon sa inyong bana. Mga bana selfish kayo, guba ginang relasyon sa inyong asawa. Mga anak, sige nalag tanaw anang computer o cellphone, guba ginang inyong relasyon sa inyong ginikanan. Mga ginikanan self-righteous kayo, imposing kay mga anak, abot yung panahon mahimo na ninyong kaaway ang inyong mga anak. Guba gina. Di ba? Haron dili maguba ang atong relasyon sa simbahan, pamalit mog slots. Ora gina. Ang mopalit tindog. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita karon ngadto sa atong langitong Amahan ang tuburan sa tanang grasya. Moingon kita, Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang simbahan musaksi sa mga mithi sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang adunahang mga nasod mupaambit sa ilang kahinguhaan ngadto sa mga kabus nga nasod, inay-ila silang pahimuslan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang mga Kristohanon nga nagpuyo sa kabuhong, makakat-on sa kinaadman sa paggamit sa ilang bahandi, uban ang bingkayatagong gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga magmanggiluyon kitang mutagad ug muamuma sa mga idaran, mga kabos ug mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan,
pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang mga matuohong nangamatay, muambit sa mga bahandi didto sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Makagagahom og langitnong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama ni San Bernardo abot og pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok iniyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakramento sa panaghiusa ug panagdait nganha sa imong kahalangdon. Kami nga naghandom kang San Bernardo nga abad nga dungganan sa pulong ug sa buhat, maningkamot unta gayud alang sa kahiusa sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Bernardo abad. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagis panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliha nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo
nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sa anay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Bernardo Abad ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanam nganam sa mga langit, pagday gunang imuwalan, muabot ka namo, ang imong giharian, matuman ang
sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, hinunualuwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himayan, hangtod sa kanton, hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan pamulong lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend.
Magampo kita. Ang kalanon nga among gikalawat Ginoo ining pagsaulog sa pista ni San Bernardo Abad, magpadayon unta sa imong buhat sa pagluwas kanamo, dinasig sa iyang mga panigingnan o tinudluan sa iyang mga pagtulunan, madani unta kami sa paghigugma sa imong pulong nga nagpakatao nga mao si Jesucristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga langitnon. Nya mahitabo ra ni kun ato jong i-give up ang tanan para sa Ginoo. Dili nato ang kunon bisan usa. Nya salamat sa ni-give up sa ilang ginagmay nga mga bahandi, pinaagis pagpamalit og slots nato dinhi. Ang atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG nga slots para sa pagbayad sa atong mga contractors sa kumbinto. Ang atong halin iabot nag 34,811 na apay 25,189 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naasad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge na nasa tayo nadawat nga 181 ka 16 slot challenge. So kamong wap agyod kapalit nga nagsigig sunod aning atong misa, hangyoon tamo pagpalit karong simanaha bisag usa lang ka slot. Ang kamusang nakapalit na, nya sige nagpalit, congratulations. The best gyud mo sa matas Ginoo. Nya nga ato sang disap available gihapon ato gyapong dawaton katong investment slot nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Atong pakpakan ang namalit natog mga slots. Salamat kayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kaninyo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba